Mayong adlaw ka natong tanan. Nanukad gikan dinhi sa Subo TV Studio. Ako si Paula Mendoza. Ug kini ang programang maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Subo. Naguna sa mga balita. Angay na nga dawaton sa katawhan nga dili na mobalik sa karaang normal ang kinabuhi human sa krisis nga dala sa COVID-19. Tungod niini, pormaho ni Gobernador Gwen Garcia ang Task Force New Normal aron han-ayon ang mga pagpangandam nga kinahanglan buhaton sa panahon nga libkason na ang enhanced community quarantine. Ania ang mga detalye. Karon pa lang, nangandam na daan ug nagplano na ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo kung unsay angay nga mga himuon kung malibkas na ang enhanced community quarantine sa Subo human sa Mayo 15. Gikompirmar ni Gobernador Gwen Garcia nga magtukod siya og Task Force New Normal pinaagi sa iyang i-issue nga bag-ong executive order. Ang gobernador mo ay chairperson sa task force ug kini langkuban sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Agriculture, Department of Health, Department of Interior and Local Government, Department of Labor and Employment ug Department of Trade and Industry. Imbitahon usab og apil sa task force ang lain-laing hugpong sa mga magpapatigayon, operators sa airlines, bus ug ubang public transport ug sea travel. Lakip usab sa imbitahon ang mga individual nga makahatag og tampo kung unsaon sa pagbugna og mga plano alang sa bag-ong kinabuhi sa mga tao, ang bag-ong normal. The old normal is gone. Prepare yourselves. Accept dawata nga kining coronavirus nakausab na sa atong kalibutan, makausab sa atong probinsya, makausab sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Once we accept that, mo-adjust ta atong i-redefine unsa may bag-o. Unsaon nato pag-adjust aron ang kanhing nga normal nga dili na mahimo nga ipadayon makahimo o makamugna kitag new normal, bag-o nga pamaagi. Gidugang ni Garcia, iapil sa mga ikonsiderar ang pagtulunan nga nakatunan karon samtang naapa sa ECQ tungod sa dakong hulga sa COVID-19, diindaghan ang mga nagantos. Matud niya, ang agricultural production o countryside development sa probinsya ang tutukan sa task force. Sigon sa gobernador, daghan kayo og yuta sa probinsya nga mahimong katamnan aron dili na magsalig ang Subo sa ubang mga lugar kung maghisgot og pagkaon sama sa bugas. Anha dinha nato i-focus ang atong energies probinsya sa Subo paghatag og more job opportunities sa atong mga kaigsuonan didto mismo sa atong kalungsuran sa atong ubang dakbayan sa probinsya sa Subo. Gipangandaman na kini sa gobernador karon pa lang kay dili siya gusto nga diha magplano pagka Mayo 16. Let us define the new normal aron maka-adapt kita sa bag-o na kalibutan, na bag-o nga probinsya, na bag-o nga kinabuhi. Alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines. Let us go now from building condominiums to agribusiness, to producing food for the Cebuanos. Let us be self-sufficient. Daghan kaayog yuta sa atong mga kalungsuran nga mahimong matamnan. Mao kini ang hagit sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ngadto sa mga kadagkuan sa Chamber of Commerce and Industry sa Subo. Gipasabot ni Garcia nga sa wala pa magsugod ang hulga sa COVID-19 dinhi sa Subo, naglumba na og tukod sa mga condominium ang mga negosyante. Apan alang ni Garcia, unsaon man ang condominium kung wala nay igong food supply alang sa matag Sugboanon. Construction here, construction there. Padaghanay og condominiums, mag-unsa man ang condominiums ug wa tay food supply. Si Garcia nagkanayon nga bisan mahuman ang kwarantina, ibalhin ang pokus sa ekonomiya sa lalawigan sa Subo gikan sa turismo ngadto sa agribusiness. Apan iyang gikinahanglan ang tabang sa mga eksperto sa business sector kay andam nga makipagtambayayong ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo.
tingali panahon na nga mag-reboot, mag-usab sa panglantaw nga dili tanan nakafocus dinhi sa Metro Cebu or mismo dinhi sa dakbayan sa Subo. Let us go back to the province that offers so much opportunity kung mausab lang ang atong panghuna-huna. Makigtagbo og balik si Garcia sa kadagkuan sa Chamber of Commerce and Industry sa Sugbo aron ipadayon ang plano sa agribusiness ug aron sab nga dili na magsalig sa produkto sa ubang dinapit. We will make Cebu self-sufficient. Pabarugon taning Sugbo nga kaya nga kitara. Taliwa sa kawadon og kalisod, mipadayag si Garcia nga magmalig-on og dili mawagtangan og paglaom. Mga pinalangga na kong kaigsuunang Subuanon. Sayod ko naglisod ta karon. Nagantos mo. Apan ayaw kawad-i sa paglaom. Kay duna tay klaro nga plano. Unsay atong buhaton. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Bisan pa man naila si Gobernador Gwen Garcia nga usa ka pro-business nga opisyal, iyang gipasabot sa mga hugpong sa mga magpapatigayon nga ang kinabuhi ang prioridad karon. Gipasabot ni Garcia nga mas bililhon ang kinabuhi sa mga tao nga mamiligro kung mukuyana pa og maayo ang COVID-19 dinhi sa Sugbo kung itandi sa mga negosyo. Uban ang mga opisyal sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, Mandawi Chamber of Commerce and Industry, Cebu Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry o Philippine Retailers Association ni adtong Biyernes, Abril 24 sa Kapitolyo. Matod ni Garcia, nakasabot kaayo siya og naluoy nga labihan naapektuhan ang mga negosyo karong panahona gumikan sa COVID-19. Apan gusto niya nga mapanalipdan ang kinabuhi sa mga tao batok sa virus. I am probably the most pro-business official that they would probably have met in all of those 9 years. Apan karon, kinahanglan ko magpili sa seguridad ug kinabuhi sa akong mga kaigsuunan sa probinsya sa Sugbo ug agang pagpadayon sa komportable nga mga pamaagi sa tagsa-tagsa ka mga negosyo nga karon na apektuhan kay wala matagaig mga exemptions. And I told them, tingali, the choice is clear. I will have to choose lives over business. Naninguha ang gobernador nga malimitahan ang pagsud og balik sa mga tao nga taga-probinsya kung nigikan sa syudad sa Sugbo, diin nagkadaghan ang mga nagpositibo sa COVID-19. Tungod kay dili siya gusto nga mokatap ang virus ngadto sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan. Giminusan pagyud niya ang gidaghanon sa mga tao nga exempted ug makasud og balik sa lalawigan kung gikan sa dakbayan sa Sugbo ug gimando ang makuti nga inspeksyon sa mga cargo van, delivery trucks, ambulansya ug bisan gani armored vehicles. Gihangyo usab niya ang mga negosyante nga pangitaan og temporaryong kapuy-an ng ilang mga empleyado dinhi sa syudad samtang nagpadayon ang gipatuman nga enhanced community quarantine. Apan pipila ka mga negosyante pinaagi sa suwat ang nihangyo ni Garcia nga tugtan gihapon ng ilang mga empleyado nga makasud og balik sa probinsya inig-uli nila sa hapon o gabii gikan sa ilang trabaho. Gihagit ni Garcia ang mga negosyante nga dawaton ang kahimtang karon aron maka-adjust ug makaangay sa bag-ong normal tungod kay dili na mabalik ang kanhiay nga normal nga panginabuhi sa mga tao gumikan sa COVID-19. Sacrifices will have to be made because we are facing an invisible enemy. We cannot be too careful
We cannot be careful enough. Kinahanglan gayon nga atong sundon ang atong mga patakaran alang sa pagpanalipod sa probinsya sa Subo. The old normal is gone. Once we accept that, then we can adjust. We will adjust accordingly. And once we shall have adjusted, then we can adapt. We can adapt to the new normal. That is the way we will go. Ug kaya gyud ni nato kay mga Subuanon man ta. Matod sa mga opisyal sa lain-laing grupo sa mga negosyante nga nakasabot sila sa baruganan sa gobernador ug motuman sila niini. Gov being on top of the island made us see the whole forest and not just the trees. So and we're learning more and more that this is the new normal. But with the situation nowadays, it has to call for self-sufficiency in the future. Who knows? In the future, we may have another pandemic, but God forbids, we don't like that. We learn from them that we have to accept Accept. and then Adjust and adapt a new life. I know there will be no more the original normal, but that's a new normal. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gimanduan ni Gobernador Gwen Garcia ang tanang municipal o city health officers sa lalawigan sa Sugbo nga pangitaon gyud katong mga tawo nga nagpakita og influenza-like illness kun ili og severe acute respiratory infection kun SARI. Gusto sa gobernador nga mas pahugtan ang active case findings sa probinsya aron mapugnan ang dugang pagkatap sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa kalungsuran ug mga dakbayan. Iyang gihangyo ang barangay health workers kun BHWs nga motabang sa mga doktor sa pagpangita ni ining mga tawo nga gipanghilantan, gipangubo o gisipon ug kini buhaton nila subay sa mga lagda sa DOH uban sa pag-amping nga dili sila matakdan sa COVID-19. Dili buot si Garcia nga magpaabot lang ang mga doktor sa rural health units nga dunay mga masakiton nga muduol nila. Us now rally our barangay health workers. Naaman tayo network down to sitio level. Kaya ni mga barangay health workers, tinagsitinta ka pamilya o sa gatos ka pamilya, ipag-uptan. Nasayog na sila, kinsa gipang simpon, kinsa gipang ubo, kinsa ito na hilana, active case searching, finding, o na ato lang yun din pangitaon. Atol sa tigom sa mga MHOs, CHOs, uban ang Chiefs of Hospitals sa lalawigan ni adtong Huwebes, Abril 30, gimanduan sa gobernador ang mga doktor nga kinahanglan ang mas agresibo nga pag-report matag adlaw sa mga tawo nga dunay SARI ug ili ug persons under monitoring ngadto sa Provincial Health Office. Gikutahan ni Garcia ang matag lungsod ug syudad nga mosumiter og swab samples matag semana ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kun VSMMC nga mo'y sub-national laboratory sa DOH dinhi sa Central Visayas. We should not be lulled into a false sense of complacency. Kay porque province, zero positive. Uy, namagpak na. Ako'y gigulbaan. Do you know every time mo report ko? Unya, pirmi, kanang mga swabs nga mamalik negative, kulbaan ko. Gibutyag ni Garcia nga mohatag siya og premyo sa BHWs sa matag tawo nga makit-an nga dunay ili. Ang mga opisyal sa DOH sa Central Visayas niuyon usab sa mando sa gobernador nga kinahanglan na nila pangitaon kadtong mga tawo nga nagpakita og sintomas sa COVID-19. We have to really focus on our ILI surveillance, which we have really emphasized and which the governor also issued the executive order for us to really be in active case finding for ILI in our municipalities. First, at least to see the picture of our communities, because we cannot just be waiting for cases to come into our hospitals and testing them in the hospitals. So we should go out in our communities, look for symptomatic cases, and then do the testing individually. We need to beef up our
case finding. What's happening right now in our surveillance is what? The doctor, the PHO, PHN, the midwives, just wait for the ILI to come in and have consults. Nabantayan ni Zuasola nga minus lang ang mga lungsod nga nakasumiter og swab samples alang sa testing sa VSMMC. Sa maong tigom, ginganlan ni Garcia ang mga lungsod nga wala gi-report sa ili og SARI cases sukad sa Marso 23 hangtod sa Abril 29. Kini naglakip sa Carmen, Cordova, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, San Remigio ug Tudela. Apan dili kumbinsido si Garcia niini. Abi ninyo, jutay ng ILI, pakpakan mo. Di na ba yun, hindi kayo may totoo, anak. Tanawa ko, for 2018, ang 10 leading causes of morbidity, ang pinakataas, upper respiratory tract infection. Samtang ang lungsod sa Balamban mooy nakataho og labing daghang ili cases nga moabot ngadto sa 210. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Dili lang una pareporton sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center kung CPDRC ang mga jail guards, blue guards ug Civil Security Unit o CSU nga residente sa COVID-infected areas. Kini human hibaw-an nga adunay upat ka nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu City Jail o sa gitawag kaniadto nga Bagong Buhay Rehabilitation Center kung BBRC. Gikataho kagahapong adlaw Abril 20 nga namatay ang usa ka inmate sa Cebu City Jail sa maong sakit. Ang laing nagpositibo, duha ka babaye nga jail guards ug usa pa ka inmate nga kasamtangang gidala og gitambalan didto sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Tungod niini, mihatag og bag-ong mando si Gobernador Gwen Garcia sa kadagkuan sa CPDRC nga susihon kung asa nagpuyo ang jail guards, blue guards og CSU nga on duty didto aron malikayan ang pagtakod-takod sa virus sama sa nahitabo sa Cebu City Jail. But karon ang akong gi-instruction is that kinanglan mag-inventaryo sila kinsa ni atong mga jail guards, kinsa ni atong mga CSU, blue guards, and even ang mga personnel sulod sa mismo sa opisina. Kung kini sila, ang ilang address diri sa syudad, infected barangays, then tell them na di na sila mo report for work, ilista na laglain. So, dili na lang usa sila mo adto sa CPDRC. Kahinumduman nga sugod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo, ni Mando si Garcia nga wala na itugutan nga mosulod nga bisita sa CPDRC o kanunay nga sundon ang protocol sama sa pagpanglimpyo o pagdesinfect sa mga silda. I am even thinking nga mangbutang sa ta dito katong sanitation na to para ang tanan nga mga gwardiya nga musud moagi sa dana. But of course, they're already conducting kanang disinfection basta sa mga bagong mga bot. Well, we have a doctor dito na assigned, and they are closely monitoring anyone nga that shows kung ma-ILI gali na kinahanglan na siya nga ma-isolate na. That's the protocol. And then to be closely monitored yun. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Temporaryong papuyon og dili na papaulion ang mga jail guards ug mga sakop sa Civil Security Unit kun CSU nga motrabaho sulod sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center kun CPDRC. Mao kini ang gibutyag ni Gobernador Gwen Garcia isip dugang nga lakang aron malikayan ang nahitabo sulod sa Cebu City Jail nga nagtakod-takod og misaka ang kaso sa Coronavirus Disease 2019 kun COVID-19. Gani niadtong Abril 22 miambak na sa 123 ang nagpositibo sa COVID-19 didto sa Cebu City Jail. Tungod niini, sigo ni Garcia nga sa CPDRC na lang una mopuyo ang jail guards, CSU ug ingon man ang ubang mga admin staff. But already we are also thinking
it might reach a point na dili na sa nato papaulion ang mga guards. Adto na lang sila. So that dili na ma-expose further ang atong mga inmates nga naasud sa CPDRC tungod sa report uli sa atong mga gwardiya. Si Garcia nagkanayon nga iyang hangyoon sa CPDRC Warden Reynaldo Valmoria nga mangita og usa ka pasilidad sulod sa CPDRC diin magsilbing puy-anan sa mga kawani. Kaning kamot gyud ta nga dili matakdan ang atong mga inmates. Regular ang atong pag-disinfect og sila usab atong inmates atong gitagaan og time nga maka-exercise. Inside, they are okay ra sila. Basta walay career. They're good. Maayra ilang kabutang dito. They have good food and all. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Ablihan na og apil ang luyo nga bahin sa tanang armored vehicles atol sa inspeksyon sa kapulisan ug militar sa mga checkpoint nga gimontar sa mga border sa lalawigan sa Sugbo. Gimando kini sa gobernador, human siya gipaybaw sa presidente sa Bank Security Management Association of the Philippines nga si Edwin Ermita nga dili exempted sa inspection sa checkpoints ang armored cars. Nitanaw di siya sa atong video when we had that meeting with all of the different offices, agencies, and other sectors that are given exemptions, where I mentioned that armored cars were being used to smuggle people out. Because of that, he said that dili pwede nga i-exempt ang armored car from inspection. Meaning, pwede na maablihan. Atol sa press conference ni adtong Huwebes, Abril 23, gibasa ni Garcia ang suwat ni Ermita nga nagpahibaw kaniya nga apil sa inspection ang armored cars. The armored car crew should be in proper uniform and have in their possession their company IDs and security guard license. Other persons that can be allowed to ride the armored car other than the guards are employees of the same armored car company and bank employees where the armored car is assigned. They should also be asked to present their company ID bearing the name of the armored car company and the bank ID, respectively. Dugang sa suwat ni Ermita, nga tanang mga sakay sa armored cars kay kuhaan usab og temperatura kung gikinahanglan. Rest assured, we will cooperate and support your initiatives in the fight against COVID-19. So we thank the Bank Security Management Association for their responsible and prompt response to a concern that we have. Ang gobernador muluwat og laing memorandum nga maggabay sa mga pulis ug militar sa pag-inspeksyon sa armored vehicles sa mga checkpoint sa mga borders sa probinsya. Si Garcia unang nimando sa kapulisan nga apilon og inspeksyon ang armored vehicles uban sa mga delivery van, cargo trucks ug mga ambulansya. Human mahibaw-i nga gigamit kini sa pagpalusot sa mga tao pasulod sa probinsya nga gikan sa siyudad sa Sugbo diin nagsaka ang mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Aron menos na lang gyud ang mga sakyanan magtabok-tabok sa border sa lalawigan sa Sugbo ug mga siyudad nga dili sakop niini. Ipasapasa na lang sa mga border ang mga dokumento nga kinahanglanon sa paghatod og mga kargamento. Niadtong Miyerkules, Abril 22, mao kini ang nauyunan sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia uban ang mga representante sa Bureau of Customs, Cebu Port Authority, Truckers ug Brokers Associations ug ubang mga sakop sa maong sektor. Gipahinumduman ni Garcia ang mga maghatod og mga pagkaon, mga panginahanglanon ug ubang kargamento nga kanunay magdala og delivery receipts gawa sa cargo vehicle pass.
Gipaybaw sila ni Garcia nga gibakoy na niya ang tanang transit vehicle pass nga gi-issue sa Kapitolyo nga way validity period. Mu-issue og bag-ong transit vehicle pass ang Kapitolyo alang sa mga nangaapektuhan sa maong kamanduan o kini aduna nay validity period sud sa 15 ka adlaw. Nitabang ang Kapitolyo sa mga Truckers Association tungod kay dili gusto si Garcia nga matanggong ang paghatod sa mga kargamento tungod kay mga mahinungdanon kini. Atol sa meeting, gitawagan ni Garcia si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan o gipangayuan og katin-awan kabahin sa gipatuman nga number coding scheme sa syudad. Base sa gisulti sa mayor matod sa gobernador, way labot sa number coding scheme ang cargo vans ug delivery trucks. Kinahanglan lang sila mopakita og certification gikan sa kompanya o tao nga moitag iya sa kargamento nga i-deliver. Pakita, yan ang isakan ang mga pulis, mo na yung ipakita sa mga truck. Bali, ang inyong customer ba? Ipa-issue ka o certification. Kuyugin na lang kung delivery receipt. Wala yung number coding ang basta cargo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Gibakoy ni Gobernador Gwen Garcia ang tanang transit vehicle passes nga gi-issue sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga dunay indefinite periods o sobra sa usa ka adlaw ang validity. Gihimo kini sa gobernador human iyang nahibaw-an nga dunay ni palusot og ni mao-mao o ni peke sa transit vehicle pass didto sa lungsod sa Daan Bantayan sa miaging semana nga gingong empleyado sa usa ka business process outsourcing. Kani si Edwin Tindugan Jr. Edwin U. Tindugan Jr. O ni yan now. Ako nang giingnan nga palihog pangitaa because obviously fake money. Mo ni among gipang issue sa province. Unya, ang among gi-issue is only for the skeletal workforce na pass. Kaya mo man iyang isunod. Nay, ambot din ka ni nakakawat. O kinsa pod kahay ni pahuwam basig empleyado sa Kapitol nga dunay ingon ani. We will find out. Pero kani si Edwin Tindugan tanawa ra. Kung issue mi di sa tingali ingon ana bud kabati oy. According to Mayor San, mga empleyado kuno ni Qualcomm na nakaipod kuno usa ka van nagitagaan kuno kani lagi nga pass. Sa iyang gi-issue nga advisory pinitsahan og Abril 17, gipahibaw sa gobernador nga ang transit vehicle passes nga gi-issue sa Cebu Provincial Government nga dunay indefinite period gibakwi na. Bugtong transit vehicle pass lang nga dunay usa ka adlaw nga validity nga gi-issue sa Kapitolyo ang tugutan nga makalusot sa mga checkpoint sa kapulisan. Sigo ni Garcia, printed o kontrolado ang numero nga makita sa transit vehicle pass nga gi-issue sa Kapitolyo og dili sinuwat og pentel pen. Gidugang niya ang gi-issue usab nga transit vehicle pass sa Kapitolyo kay alang lamang sa mga nagtrabaho sa probinsya kadtong kabahin sa skeleton force ug sa mga sakop sa media nga narehistro sa Kapitolyo. Kini pulos pirmado usab sa gobernador. Dili man may mo issue ani kaning patient for medical attention, procedure, consultation. Di man may mo issue ani. Wa may ani. Ang among gipang issue it's either you belong to the skeletal workforce o ang media passes. Mora na atong gi-issue. Nipahinumdum si Garcia sa kapulisan nga nagbantay sa checkpoints nga sukit-sukiton ang mga pass nga gipang issue o gigamit sa mga motorista. Gibutiag sa gobernador nga gipapangita na ni Cebu Police Provincial Office Director Roderick Mariano sa iyang mga sakop si Tindugan. I assure you, ikaw, Edwin Tindugan, kit-an gali ka, papriso ta ka. Una sa tanan, nang fake ka. Kaning imong gihimo, pangilad ni. So kana pa lang,
Siguro una kung mapriso gid ka, way ilad. Papriso to gid ka. I hope ang mga kapulisan makita na ning tawhana. Gawa sa Kapitolyo, ang mga mayor tugutan usab nga maka-issue og transit vehicle pass. Apan kini balido lang sa usa ka adlaw ug subay sa code kung asa kini nga distrito nasakop. Giawhag ni Garcia ang mga nangaapektuhan sa iyang kamanduan nga mo-apply og balik aron maisyuhan og bag-ong transit vehicle pass nga balido sud sa usa lang ka adlaw. Si Garcia ni-issue og Executive Order No. 5-Q nga naglatid kung kinsa ang mga exempted nga makasulod og balik sa probinsya bisan kung nakasulod na sa dakbayan sa Sugbo. Ang gobernador ni pahinumdom usab nga usa lang ka driver o helper ang tugutan makasakay sa cargo vans o delivery trucks. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Mas istrikto nga i-check ang mga delivery vans, cargo vehicles, delivery trucks ug mga ambulansya nga nisulod sa dakbayan sa Sugbo ug mobalik padulong didto sa mga kalungsuran sa probinsya. Kinihuman adunay mga taho nga kining mga sakyanan human sa paghatod sa ilang karga ngadto sa dakbayan, magpasakay og ubang tawo nga gustong moadto sa mga lungsod. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga adunay mga tawo nga musakay sa mga delivery vans, cargo vehicles, delivery trucks ug bisan sa mga ambulansya. Gibutyag sab niya nga nagbayad kining mga tawhana og 200 ngadto sa 500 pesos aron makasakay. Ang akong nasabtan, murag na ay hinay-hinay ng exodus. Manggawas na gikan sa Cebu City tungod ni ining pagkalit og saka sa number of positive cases. Kanirabang uban, manago sa mga delivery vans, manago sa mga cargo vehicles, kay lagi, ug gani hasta pas mga ambulansya. Kung dunay kaila sa driver, maghatod diri, inigbalik dito sa mga lungsod, dili kay driver ra og nasa naa o kinsay lain sakay. Dunay uban nga ikarga. Tungod niini, gitahasan ni Garcia ang kapulisan sa probinsya nga istriktong i-monitor ug i-check ang maong mga sakyanan. Subay sa executive order nga iyang gipagawas kalabot sa delivery trucks, usa lang ka driver ug isa lang ka delivery boy ang tugutan. Dugang pa niya kung masakpan, lakip na sa mga manubag ang driver sa mga sakyanan. Kung dunay sobra, buti pasabot ni ana, gismuggle out na og manubag ang driver ana. Kay di man na mahimong makasakay og dili masayod ang driver. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.